Magsuroy kita, kita rin. Oh, yun guys, amo mga pangkin ng boss. Rin. Sarap. Ngita mig Andre guys. Bulawan. Satu kan. Pag mimangka kita nahon nga laya, daghan kayong lahon nga laya, kay wala nakapapam sakit iyang dughan, kay lain na di ay na ang nagpamarapapam-pam. Laga ito daghan rin ka Kalap buhay ko ah. gusto mo guys ang bagtos guys, ang bagtos ko dahil guys. Akalapaparapapam. Masa ito Ben? Ang gisi abot sa dalunggan. Guys. Sorry nga sa saging guys. Kanang daghan ng saging ko diri Ben. Tulo guys katakbo saging. Kita. Ito. Re. Nah. Muna yung balay sa kungkuhan guys. Karaang balay ba? Wala na gipuyan. Pero ayun, nagbalik. Tiri lagi Ben. Ito. Kasi mo tabang di ako para maayon yung balaya. Muna ilang balay. Okay na tag-iya. Lugig balay guys. Lugig balay guys. Sponsorin ninyo guys. Bisig lansang lang. Luoy kayo guys Muna ilang balay guys. Bisig muna rin termog lansang. Okay na kayo. Kaya mga pobre dyo kayo may. Pugno na yung kong guys Luyas balay wala naman puy idre Ben. Puy ninyo kay masig na yung hatag og lansang. Daghang kahoy man re. Lalas Ben. Muna guys andam ni guys. Panghaligi. Masig andam. Ben. Buat kay balay guys Keraan. Okay. Sakit iyang dughan sa sumpay. Oh guys. Grabe guys. Okay. Yeah. Oh yeah. Ito masih lalong ikan guys. Abot ni Dre. Tara mong balay guys. Balay na kong gagaw. Itong kanika dito. Kwarta na.
Kwarta na na. Ha? Sakit ya. Bro guys. Dua tae. Mau nih guys. Datang. Kang kala. Ako yang tidak awak ala. Kami alap ay. Alap ay. Ini kasih. Repen tinggal. Ah.